Okay, so padayon ta sa ato ang pagtuon diri sa book of Genesis. So nahuman na to ang Genesis chapter 1. Sa chapter 2, sa Genesis chapter 2 ako kining basahon nga whole chapter. So pero ang ato ang lesson for tonight is Genesis chapter 3. Basahon lang nako ni ang Genesis chapter 2. Sa ingon niini ang mga langit, verse 1, Genesis chapter 2 verse 1. Sa ingon niini ang mga langit ug ang kalibutan na human, ug ang tanan kanila, ug sa ikapito kaadlaw ang Dios mitapos sa iyang buhat nga iyang gihimo, ug siya mipahulay sa ikapito nga adlaw, gikan sa tibuok niyang buhat nga iyang gihimo. Ug ang Dios mipanalangin sa ikapito ka adlaw, ug mibalaan niini, tungod kay diha siya mipahulay gikan sa tanan niyang buhat, nga ang Dios mimugna ug mihimo. Kini mao ang mga kasaysayan sa mga langit ug sa kalibutan sa diha nga sila gimugna sa adlaw nga ang Ginoo nga Dios mihimo sa kalibutan ug sa mga langit. Ug sa matag tanom sa kapatagan sa wala pa kini sa yuta, ug sa matag herba sa kapatagan sa wala pa kini nitubo. Kay ang Ginoo nga Dios wala mi pa ulan niini nganha sa yuta, ug walay usa ka tawo nga moatiman sa yuta. Apan dihay misaka nga yamog gikan sa yuta, ug mipatubig sa tanang ibabaw sa yuta. Ug ang Ginoo nga Dios miporma sa tawo gikan sa abog sa yuta, ug miginhawa ngadto sa iyang mga buho sa ilong, ug gininhawa sa kinabuhi, ug ang tawo nahimong buhi nga kalag. Ug ang Ginoo nga Dios mipahiluna sa usa ka tanaman sa silangan nga bahin sa Eden, ug didto siya mibutang sa tawo kinsa iyang giporma. Ug gikan sa yuta mihimo ang Ginoo nga Dios sa pagpatubo sa matag kahoy nga makapahimuot sa pananaw ug maayo aron kaunon ang kahoy sa kinabuhi usab diha sa tunga sa tanaman, ug ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Ug ang usa ka suba migawas gikan sa Eden aron sa pagtubig sa tanaman. Ug gikan didto kini nabahin ug nahimo nga upat ka uluhan. Ang ngalan sa nauna Pison, kana mao ang naggapalibot sa tibok yuta sa Havila. Diin adunay bulawan, ug ang bulawan ni ana nga yuta maayo, adunay bidelyo, ug ang bato nga onyx. Ug ang ngalan sa ikaduha nga suba Gihon, kini mao ang nagapalibot sa tibuok yuta sa Ethiopia. Ug ang ngalan sa ikatulo nga suba mao ang Hiddekel, nga mao ang nagapadulong sa silangan sa Assyria. Ug ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Ug ang Ginoo nga Dios mikuha sa lalaki ug mibutang kaniya ngadto sa tanaman sa Eden, aron sa pag-atiman niini ug aron sa pagbantay niini. Ug ang Ginoo nga Dios misugo sa lalaki nga nagaingon, sa matag kahoy sa tanaman, ikaw mahimong gawasnon nga mukaon. Apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, ikaw dili mukaon niini, kay sa adlaw nga ikaw magakaon niini, ikaw sa siguro mamatay. So timan-an nato na siya nga verse 17. Ug ang Ginoo nga Dios miingon, kini dili maayo
nga ang lalaki mag-inusara. Himuan ko siya og usa ka katabang nga angay alang kaniya. Ug gikan sa yuta ang Ginoo nga Dios miporma sa matag mananap sa kapatagan ug sa matag langgam sa kahanginan ug midala kanila ngadto ni Adam aron sa pagtan-aw unsa ang iyang itawag kanila. Ug bisan unsa nga gitawag ni Adam sa matag buhi nga minugna kana mao ang ngalan ni ana. Ug si Adam mihatag og mga ngalan ngadto sa tanang dagkong mananap ug ngadto sa langgam sa kahanginan ug sa matag mananap sa kapatagan. Apan alang ni Adam walay nakaplagan nga usa ka katabang nga angay alang kaniya. Ug ang Ginoo nga Dios mipahinanok ni Adam ug siya nakatulog ug siya mikuha sa usa sa iyang mga gusok ug misira sa unod uli ni ana. Ug ang gusok nga gikuha sa Ginoo nga Dios gikan sa lalaki gihimo niya nga babayi ug midala kaniya ngadto sa lalaki. Ug si Adam miingon, kini karon bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod, siya pagatawagon nga babayi tungod kay siya gikuha gikan sa lalaki. Busa ang usa ka lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug makighiusa ngadto sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. Ug silang duha hubo ang lalaki ug ang iyang asawa ug wala na ulaw. So makita na to sa Genesis chapter 1 and Genesis chapter 2. Kani siyang mga chapter and naa didto ang kanang innocent pa ba, no? Wala pay kanang corruption nga nahitabo. Sa chapter 3 diri ta magsugod ang lesson. Diri sa chapter 3 verse 1. Ingon dinhi, and now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God hath made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden? So, kani nga pulong di, kani nga linya, and he said unto the woman, Yea, hath God said. Karon ang ambitin mas malinlangon kay sabisan unsa nga mananap sa kapatagan nga gihimo sa Ginoo nga Dios ug siya miingon ngadto sa babayi, tinuod ba nga ang Dios miingon? So hinay-hinayan ni og kanang pangutana, no? Iyahang gipangutana ang babayi, gipangutana niya si Eve, no? Kanay kakuan man kanang mga deceitful nga mga pagpangutana or kanang subtle ba, no, malinglahon. So now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. Here begins the doctrine of temptation. So sa ingon ana nga pamaagi gitintal, no, ni Satan ang tao. First, consider its source. Unsa may source aning kani nga temptation. So the serpent makita na diri as the immediate cause of human sin. No, siya ang hinungdan nganong ang tao nakasala. That the person here is Satan. No, si Satan is confirmed by later passages of scripture. Revelation chapter 12 verse 9 diri makita na to diri ang si Satan nga mao ang nagtempt, no, from of old gikan sa sinugdanan naa si Satan dito mao ang cause of human sin. Gipadayag
chapter 12 verse 9, ug ang dako nga dragon gitambog kadtong karaan nga bitin. No, kinsa na siya nga bitin? Si Satan. Sa Genesis chapter 3 verse 1 ingon siya diri, karon ang bitin mas malinglahon kaysa bisan unsa nga mananap sa kapatagan nga gihimo sa Ginoo nga Dios. Gipadayag 12:9, ug ang dako nga dragon gitambog kadtong karaan nga bitin nga gitawag ang Yawa ug Satanas, nga nagalimbong sa tibuok kalibutan. So, si Satan siya ang galimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga anghel gitambog uban kaniya. So, naay uban nga magtuo sa anghel, dili tanan anghel maayo ha, kay diri naapoy mga anghel ni si Satan. Ingon siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga anghel gitambog uban kaniya. So there is no reference diri sa Genesis to how and when Satan fell, no? Kung kanus-a siya o paunsa siya o kanus-a siya gitambog. As such is not important in regard to matter at hand. Second, we see that God is not the author of sin. No? Dili gyud ang Ginoo, dili gyud diha nagikan sa Ginoo ang sala, tungod kay ang ato ang Ginoo is holy, He is righteous. No, we see that God is not the author of sin, and that sin came to man from without and was due to power of evil, no? Evil suggestion. So, kinsa man ang nagsuggest ana, kinsa man ang nagtry og tempt kang Eve sa tawo, si Satan. So, suggestion and influence, no, other than which came from man's own nature. So, ikatulo, gikinahanglan nga ato ang ilhon, i-acknowledge nato nga ang serpent had no power to make the woman or the man eat of the tree. Wala man gyud gahom ang Satan. Walay gahom ang Yawa to make them eat sa punuan, no? Bunga sa punuan. Ang iyaha lamang gibuhat kadto nga time, he's suggesting rebellion, no, against God. He's suggesting, he cast doubt, no, upon his word. So ginasulayan sa Yawa nga makasuggest sa tao nga magrebel ka sa Ginoo, no? Ginahinay-hinay niya og tempt ang imuhang hunahuna nga ikaw maghinahinay ka og duda diha sa Ginoo, no? Sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo baya mismo ang nag-ingon kang Adam sa Genesis chapter 2 verse 16-17, unsa to giingon, ug ang Ginoo nga Dios misugo sa lalaki. Pulong mismo na sa Ginoo, direct siya nga nagsulti dinha kang Adam. Ug ang Ginoo nga Dios misugo sa lalaki nga nagaingon, sa matag kahoy sa tanaman ikaw mahimong gawasnon nga mukaon. Apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ikaw dili mukaon niini, kay sa adlaw nga ikaw magakaon niini ikaw sa siguro mamatay. So gina-try ni Satan na i-pollute ang hunahuna sa tao. So he's suggesting rebellion, and also he's casting doubt upon God's word and encourage a course of action. So ang nahitabo, she took of the fruit, gikuha ni Eve ang bunga
ug wala lang niya gikuha, wala lang pud siya wala lang pud niya gikaon, hindi iyaha pag yung gihatag sa iyahang husband, gihatagan niya si Adam. So sa ikaw pat, we must not fail to see that the fall came as a direct result of mishandling the words of God. So direkta gyud siya, no, nga resulta sa kanang paghandle nato sa pulong sa Ginoo. Sa command sa Ginoo sa Genesis chapter 2 verse 16. Ang Genesis chapter 2 verse 16 was amended in Genesis chapter 3 verse 2. Giusab, no? Kanang gitwist ba? Gamay lang nga word or gamay lang na siya nga butang pero gitwisted ba ang pulong sa Ginoo. Mo nga very careful gid kaayo ta sa labaw ng kanang mag-quote ganita og kanang pulong sa Ginoo. No, we have to make sure that it is the very word of God. So, ingon sa Genesis chapter 2 verse 16 ug ang Ginoo nga Dios misugo sa lalaki nga nagaingon sa matag kahoy sa tanaman ikaw mahimong gawasnon nga mukaon. Okay, so giusab siya sa Genesis chapter 3 verse 2, no, giunsa man ni siya pag kanang tintal ni Satanas, no, ang babayi. So iyaha lang gyud na mag-twist lang siya og gamay. So in Genesis chapter 3 verse 2, ingon diri kay iyahang ginahatagan og kanang doubt, no, ang babayi, tapos ang babayi pod ni iya pong giingnan ang bitin. So, ana siya diri, kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Okay. So, kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan, but with the word freely, katuihang freely nga word, there is an English, and the Lord God commanded the man, saying, if of every tree of the garden thou mayest freely eat. Ang gisulti dinhi ni Eve, and the woman said unto the serpent, we may eat. So, giusab siya, no? We may eat of the fruit of the trees of the garden. So, gitanggal niya tong freely. Gi-remove niya tong freely. And the warning. Sa Genesis chapter 2 verse 17, naghatag daan og warning ang Ginoo kang Adan nga sa panahon nga siya mukaon nya na apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ikaw dili mukaon niini kay sa adlaw nga ikaw magakaon niini ikaw sa siguro mamatay. But of the tree of the knowledge of God, good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. So sa siguro siya gyud, no, mamatay. Sa diha nga mukaon siya sa bunga sa punuan sa kahibalo, no? So sa Genesis chapter 3 verse 3, mas gipa soften pa ba, no, ang katong warning by changing surely die to lest ye die. Ang surely die is siguro gyud, sigurado gyud nga mamatay. But ang giingon din sa Genesis chapter 3 verse 3, ang babae nag-ingon aniha, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden
God hath said. So, iyahang gikot ha. God hath said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it. So, nagsulti ang kuan, ang Ginoo ba ana? No, unsay gisulti sa Ginoo sa verse 17 sa chapter 2. But of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it. So, naa ba giingon dito nga kuan, neither shall ye touch it. So, there's amendment, ana, no? Gi-amend niya, giusab niya ang pulong sa Ginoo. Iyang gidungagan. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Mao nang giingon sa Ginoo kang Adam. But Eve answered to the serpent, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God had said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. So, ingon siya dinhi, kamo dili mo kaon ni ini, ni kamo muhikap ni ini, aron dili kamo mamatay. So, ang iyang giingon, kamo dili mo kaon ni ini. Yes, tama. Ni kamo muhikap ni ini. Wala nag-ingon ang Ginoo ni ana. Ingon po dinhi, aron dili kamo mamatay, lest ye die. No? Aron dili kamo mamatay. Ingon dinhi sa Ginoo nga surely siguro gyud nga ikaw sa siguro mamatay. So, that this Bible revision was carried out by Adam, not his wife. So, ang gisultian ani sa Ginoo diri sa Genesis chapter 2 kay si Adan, no? Human nga gisultian siya niini sa Ginoo sa verse 18 saka pa ingon dinhi ug ang Ginoo nga Dios miingon kini dili maayo nga ang lalaki mag-inusara, himuon ko siya og usa ka katabang nga angay alang kaniya. So sa panahon nga gihatag ni sa Ginoo nga pulong or commandment kang Adam, si Adam pa lang to ug giunsa pud siguro no ni Adam pag relay ang commandment sa Ginoo diha kang Eve. Nganong si Eve nagbuhat mag-iyaha nga revision sa sugo sa Ginoo. So seems to be taught in 1 Timothy chapter 2 verse 14. 1 Timothy chapter 2 verse 14 nga ingon diri ug si Adam wala nalimbungan apan ang babayi. So ang babayi maoy na limbungan, ingon nga nalimbungan mao ang anaa sa kalapasan. No? Apan bisan pa ni ana. Okay, so si Adam wala nalimbungan. So kinsa man ang nalimbungan ni sa Satanas, kinsa ang iyahang dali nga nailad ug nganong ang babayi ang iyahang unang giduulan pagtintal nganong dili man ang lalaki. Diba sa Biblia ang babayi is the weaker vessel, unya ang katong order sa Ginoo is direct nga gi-command din ha sa Ginoo kang Adam. So probably kung si Adam ang gitried og tintal aning yawa, of course Adam heard God nga gisulti niya to, gi-command to sa Ginoo sa iyaha, di gid to siguro siya matintal. Apan ang babayi natintal siya sa pagpanglimbong sa yawa o nadala siya sa tintal sa yawa nga siya mo rebel against God, nga siya nagduda sa pulong sa Ginoo tungod kay di pud mao ang iyahang gitubag, tungod kay dili mao ang iyahang gitubag pud sa yawa,
nasayod gid pud ang yawa ug unsaon pud siya pagbitik-bitik, no? So, let's continue. Basaw na tong Genesis chapter 3. Karon ang bitin mas malinglahon kaysa bisan unsa nga mananap sa kapatagan nga gihimo sa Ginoo nga Dios. Ug siya miingon ngadto sa babayi, tinuod ba? No, di ba kasagaran kung naay gusto nga kanang mobitik-bitik sa imuha, usahay maugid na ka ng mga pangutana, tinuod ba? No? Kadugayan manggiaway na. Kadugayan kay manggilainay na ubot, tingala na lang ka nga lain nagbuot sa imuha. Tungod kay naa di ay kanang nagtry og kanang hatag og say tawag ani kanang confusion ba, no? So nagdoubt na hinuon ang tao diha sa imuha. So karon ang bitin mas malinglahon kaysa bisan unsa nga mananap sa kapatagan o gihimo sa Ginoo nga Dios. Ug siya miingon ngadto sa babayi, tinuod ba? Ang Dios miingon, kamo dili mo kaon sa matag kahoy sa tanaman? So ang iyang pangutana, kamo dili mo kaon sa matag kahoy sa tanaman. So tan-aw na to gibali niya ang kanang kuan ba, ang commandments sa Ginoo sa diri sa verse Genesis chapter 2 verse 16 unsa may giingon sa Ginoo, ug ang Ginoo nga Dios misugo sa lalaki nga nagaingon, sa matag kahoy sa tanaman ikaw mahimong gawasnon nga mukaon. So murag iyahang kanang gigamitan niya ganing kung sa kuan pa kanang mga uso-uso karon sa sa multimedia nga kanang dark psychology, no? Iyahang gikuan ba, iyahang gitwist, iyahang gibali. Ang ingon niya diri nga tinuod ba ang Dios miingon nga kamo dili, di ba? Ang sa ingon sa Ginoo nga of every tree of the garden thou mayest freely eat. So, mao man gisugo sa Ginoo sa ilaha. Pero ang pangutana ni Satanas pag-create og kanang kuan, doubt diha sa pulong sa Ginoo, iyahang gibali. Ingon dayon siya, tinuod ba? Ang Dios miingon, kamo dili mo kaon sa matag kahoy sa tanaman. Magbantay-bantay ta ingon ana, no, kay daghan pud bayag kay mga tao nga ingon ana sa ato ang palibot, no, nga kabalo siya unsay kanang tinuod apan iyahang baliktaron, no, mareha niyo iyahang gibaliktad ang pangutana kay aron malibog ka, no, nga ikaw dili na mag-rebel na hinuon ka against sa Ginoo. Ingon dinhi, tinuod ba ang Dios miingon kamo dili mo kaon sa matag kahoy sa tanaman? Ihang gibali ang pangutana. Unya ang babayi diapod mitubag ug ang babayi miingon ngadto sa bitin, kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. So gitanggal niya ang katong word nga freely, no? Iyahang giusab na siya ingon din ang Ginoo nga of every tree of the garden thou mayest freely eat. Verse 3, apan ang bunga sa kahoy, ingon ang babay, apan ang bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, ang Dios miingon, kamo dili mukaon, yes, ni kamo muhikap niini, wala nagsulti ang Ginoo ni ana, aron dili kamo mamatay, dili ingon ana ang gisulti sa Dios. Ang gisulti sa Dios nga apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan
ikaw dili mukaon niini, kay sa adlaw nga ikaw magakaon niini sa siguro, unsa daw? Sa ikaw sa siguro mamatay. Ug ang bitin miingon ngadto sa babayi, kamo dili gayud mamatay. No? Tungod kay physically dili mamatay. No? Pero spiritually patay ang tawo. Napahimulag ang tawo diha sa relasyon sa Ginoo, sa fellowship with God. There's no fellowship with God. We're being separated sa diha nga nisupak sila sa sugo sa Dios. Kay ang verse 5, kay ang Dios nahibalo nga sa adlaw kamo mukaon niini, unya ang inyong mga mata maabli, ug kamo mahimong sama sa mga Dios nga nahibalo sa maayo ug dautan. So, ang yawa nahibal-an niya nga ang tawo, ang physically dili siya mamatay dayon anak nga time kung siya mukaon, but ang gisulti sa Ginoo is mamatay ang tawo gyud is spiritually. So mapahimulag, no? Mapahimulag sila dinha sa Dios. Naay uban nga tungod sa ato ang kahibalo kita makabuhat og sala. Tungod sa atong kahibalo kita nahimong malinlahon susama aning bitin. So sa Romans chapter 1, di ba, human nga ilahang nahibal-an ang Dios, human nga sila nakahibalo, unsa man ang ilahang mga na-discover, unsa ang ilahang mga gipang imbento, ug unsa man ang nahibal-an sa mga maalamon nga mga tao, apan sila nahimong mga buang. It's because they, unsa man, gibuhat nila nga corruptible ang incorruptible God. So, verse 6, ug sa diha nga ang babayi nakakita, nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon. So, mas gipaminaw niya ang gisulti sa yawa, no? Sa Satan, sa bitin. Gipaminaw niya siguro nganong iyaha man ni nga gipaminaw. Siguro nakita gid siguro niya no nga murag lami gid kaayo gid siguro kaunon ang bunga. Mao nga sa dali ra kaayo siya nituo sa bitin nga niingon sa iyaha nga kamo dili gayud mamatay. No? Mas lami pag diri ang pagpanintal sa bitin diha sa babayi, iyaha pa jung gidungagan. Ingon siya kay ang Dios nahibalo, no? Gigamit pagyud niya ang Dios sa iyahang pagpanintal. Siya ang pangalan sa Dios, ano siya kay ang Dios nahibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon niini. Unya ang inyong mga mata maabli ug kamo mahimong sama sa mga Dios nga nahibalo sa maayo ug dautan. So Satan siya ga-suggest siya, ga-influence siya og rebellion, no? He's suggesting rebellion against God, casting doubt upon God's word, and encourage a course of action. So, in verse 7, ug ang mga verse 6, ug sa diha nga ang babayi nakakita, nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon. Maayo daw, no? So, siya nag-decide siya dinha sa iyahang kaugalingon nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon. Here's the thing, naay kanang suggestions, no? Naay suggestions. Maoro man gid na ang kuan, ang kanang let's say ang gahom, no? Ang gahom sa ang kaya sa ni Satan mutintal, no? Mo suggest
maghatag og mag-influensya sa mga katawhan, but as individual naa sa atoa ang desisyon. So sa iya sa pagpanintal dinhi sa Satanas kang Eve was the one who decided to rebel against God. No? She rebelled against God. It's because iyahang nakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon. Ingon na baya ang Ginoo nga dili, no? Dili magkaon. Apan siya tungod kay naminaw siya sa bitin, nadala siya sa pagpanintal sa bitin o para sa iyahang mga mata, no, nakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon ug nga kini madanihon sa mga mata, no, madanihon, pleasing kaayo sa iyahang mga mata. Kung lamian gid siguro kaunon ana, no? So siguro sa wala pa nanintal ang bitin sa tawo sa ilaha, gasigi na gud siguro siplat-siplat dito si kuan si Eve nga raglami man gid siguro na kuanon kaunon, pero ingon man Ginoo nga dili kaunon. Apan tungod kay dian niabot ang bitin nanintal ug nadala siya sa gipang sabwag nga pulong sa ni Satanas nga pagpanintal, is suggesting rebellion, and tungod kay maayo kaayo nakita pod niya nga maayo alang sa pagkaon ug nga kini madanihon sa mga mata. O dili gid ta basta-basta nga kanang maibog, no? Ampingan gid pod nato unsay makita nato sa ato ang mga mata. Tungod pinaagi sa ato ang mga makita, kita makasala. Kay ngano ito man ang unsay tawag kanang ato ang ginapasulod sa ato ang kasing-kasing ug unsa ang ato ang mga nakita. Ug sa diha nga ang babayi nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon ug nga kini madanihon sa mga mata ug usa ka kahoy nga pagatinghaon aron mahimong maalamon. So naa diri ang covetousness, greediness, no? Garbo. Naa dinhi, naa diri iyang tinguha, no? Nya pagatinguhaon aron mahimong maalamon. Siya mikuha sa bunga niini ug mikaon ug mihatag usab ngadto sa iyang bana uban kaniya ug siya mikaon. Ug ang mga mata nilang duha nangaabli ug sila nahibalo nga sila hubo ug sila mitahi pag-usa sa mga dahon sa igos ug mihimo alang sa ilang mga kaugalingon ug mga tabon. So ang ingon diri, di ba, that surely ang sa diha nga sila mukaon, ang giingon sa siguro mamatay. But ang giingon lest ye die sa Genesis chapter 3 verse 3, that the Bible revision was carried out by Adam, not his wife, seems to be taught in 1 Timothy chapter 2 verse 12. Yes, the devil cast doubt upon the word of the Lord in verse 1 and denied its truth. No, sa verse 5, gideny niya ang kamatuoran. But it seems the man and his wife were more than willing to assent to this unbelief. Beware any man or woman who tells you the very words of God are not important as long as you have the general idea. No? This was the source of doom in Eden. So, beware gyud. Sa dili man na importante basta malipayon ra ka nga nagkinabuhi. Dili importante nga magsubay kita sa pulong sa Dios. No? Basta wala ta nakabuhat og daatan sa tong isig ka tao, wala ta
nakatapak sa tuang isig katao, basta naalang tay makaon sa matag adlaw. Beware of that, because ang pulong sa Ginoo gikip ni sa Ginoo. Heaven and earth shall pass away, pero ang iyahang pulong dili gini mag-pass away. Ang iyahang pulong gi-restore gini sa Ginoo, nagpabilin gid ni nga buhi. Aron kita masayod nga naay Ginoo ug unsay kabubuton niya sa atoang kinabuhi. Ug anything nga kanang contrary diri sa pulong sa Ginoo nga atoang ginabuhat, that is the act of rebellion. No, the act of rebellion is a sin at which sa kanang witchcraft ba, no, disobedient. Ang disobedient, that's rebellion. Gihangyo nako nga pilion gid nato ang kinabuhi. Ang kinabuhi nga makaplagan lang nato diha kang Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo ra gyud ang makaluwas kanato. Wala nay lain. Si Hesukristo ra gyud ang dalan paingon sa Dios Amahan. Si Hesukristo ra gyud ang kamatuoran ug si Hesukristo ra gyud ang makahatag sa tua og kinabuhi nga walay katapusan. Ug gawas ni ana kung unsa pa man ang kaluwasan nga gi-present sa imuha dinha nga dili subay sa pulong sa Ginoo, that is a lie. That is the suggestion of rebelling diha sa Ginoo. So, choose life. Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thine house.